Police Regional Training Camp 7 na gibuksan ngadto sa media aron masiguro nga way nitabong hazing tabo sa ilang mga trainees atol kinis kalihukan gipahigaw sa naasoy kampo. Ani ang report. Sayo sa buntag, naka-formation na ang kapulisan kauban ng mga bagong PNP recruits nga kasamtangang nagbansay. Dili lang ang kaseryoso ang ilang ipakita, kundi ang soft side o ang ilang pagka-performer. Sa doxology pa lang, daan, gi-interpret na nila pinaagi sa sayaw o uban pang mga aksyon. Samot na nga gipakita ang white tihik-tihik nga performance, sayaw sa tinikling o uban pa. Siyempre, ang bersyon nila sa murag teledrama nga presentation nga mga isyo nga ilang yatubang sa matag adlaw. Apan luyon ining tanan, seryoso sila sa tahas nga gisangon kanila. Bisan pa man sa seryosong pagbansay kanila, gipaniguro sa kadakuan sa kapulisan, gawa sila nagmali o walay physical contact, walay hazing nga naitabo sa ilang training. Binigyan din ng ating mahal na Chief Philippine National Police na walang lugar ang hazing or hazers dito sa training. At yun, ang ini-implement namin dito, zero tolerance talaga kami. Samtang ipaniguro sa Pangulo sa PRO7 nga walay luna sa ilang organisasyon ng hazing. Dulaan sa 300 ka mga bagong police recruits ang gibansay sa kampo diha sa lungsod sa Konsolasyon. There was also a study na pag ang tao was a victim of haze at saka bullying, paggawas niya, siya kusog mang-bully umang haze pot. No? So there was already a study diha. Mo nang dili na kinahanglan mo kuan, mo agi sila ang proseso. Na di naman kinahanglan mo agi. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.